mo. Ilista dyan mo. Nakalisensya. Oh, na ko lisensya ka ng lisensya nga. Muanha ko pa dong nimo. Oy. Mas maayo ning sulot ka mag-checkpoint eh. May bahin sa kwarta ba? Kanindot ba na eh. Ano nagi eh? Wat-wat ka dito. Hindi nagi. Wa may nangagi dire eh. Kapala siguro ito nga may checkpoint dire. Okay, shortcut dire. Maskin bike, wa dyan nangagi dire. Ano ba eh? Sino ka ito mong dinusala ito? May bahin ba? Huwag tikitan, tagaan-tag. Hoy, balik ka rin. Hoy. Dakot di ha? Ano ma'am? Asa imong motor? Ma'am, maaribok ko motor ma'am. Ano ha? Nagkamit ka nawa kay motor? Unsa dili daan nili ma'am? Unsa dili daan nili? Checkpoint. Huwag ka kabasa na. Checkpoint ma'am, ako kita checkpoint lagi. Nakalisensya? Naa ma'am, kumpletoy ko ma'am. Yung asa mo motor? Huwag kay motor. Dito ka tanan. Oh. Helmet ang wala ko na-afford ma'am. Helmet. Kawasan? Sobrator ng helmet kasi motor. Ano sa panganin mo? Rael mo, Rael. Rael. Rael, mao ni imong mabayaran Rael ha. 5 mil. Kung sabi mabayaran ma'am. Bayaran na dito sa munisipyo. Nakuha ko rin. 5,000 ma'am. Mas bayo ta pag nakay motor kay 500 rin yung bayad. Dinungaymit ka nga way motor. Ay, tagudanin ko. Sa... Sige na, bayarin na dito. Ay, nadagag istorya diha. So, bayarin na. Sa abo na yun. Paano kita yung motor? Dako ko yung bayaran. Reklamo ka diha. Helmet ka diha nga wakay motor. Sus, pagpahong yung guro ng tahanan. Bay, dako ka na, bay. Ngayon. Na checkpoint? O, na-check mo dako. Ngokol. Patay nga. Tay, wala patay helmet ra ba? Dako yung helmet. Ikaw, dapan ka. Dapan ka asa motor mo agi ba motor nimo? Wala, oy. Wala mo ko motor. Naging mo para magko. Yan, dakpan na dyan ko. Dako ay gulisyon na. Si Kumaylo. Natural dako jud na violation kay helmet man ka wa kay motor. Mura pa ranger. Mura kay Power Ranger nagkalakaw aning kanang kalsada nag-helmet ra. Sayop nimo natuan ni. Kamu, naamoy motor. Huwag mo helmet. Takpan niyo po mo. Okay ra bagay ra. Kumaylo po na inyo ha. Dari man eh. Adi ay 500 ra man wa helmet. Ang kabagay lang namo kanay may motor bahala wa helmet bagay ra gyapon ikaw. Naka-helmet wa motor magpangpahong. Bahala mo. Bahala mo. Doon ako. Hala. Saan na to tay helmet? Kilo wala guro uy bisig pangpahong ra to guruhan uy kilo Pero na agani. Saan na to? wala guro uy mo tuom kato nga nag helmet ra imagine ako na day tarong mag-helmet maglakaw way motor. Binuang ra to mo ron. Naagi na to. Wang to gamay dito Awa lang. Adjudikan. Sa ko man tanir. Sakon, anak ko. Ay, maswak. Sukton. Hindi na kabantay yan. Bantay niya naanay pulis unahan. Pisikupa na to dako kay tag violation ani. Na nakay kabayad ha. Wala mo. Sige. Sige. Tita. Saan ka nito? Go. Guwapa ang tatanga-tanga lang, sis. Gua apa tuan? Oh, guwapa ang lagi. Oh, yung kabantay natin ni Agi. Kasi, ay, yung mga guwapa mo, tanga-tanga. Sige. Palitan. Uy. Ano to ay Mababilisyon na tagmaayo ani kay. Yan mababilisyon ta ning takas ta aton ya kanang guwapa ba. Ning diretso jud ah. Sus. Palipat-lipat man sad ko talikod man sad ko nga namo day uban maro kayo mo diretso na. Di anong kadakop na noon.
Sus, tangaha dyan. Tanga dyan kay ko as in. Guwapa rin na anak ko, pero pati na ko tangaha. Wait lang. Balik ay. Kani. Way ikyas ha, way ikyas. Way dagan, way dagan. Ay. Mamalo kayo mo ha? Ha? Sige, mamalo ka ha? Sige. Ikyas mo. Sa din na ma'am. Ay, wala ka sana. Shit, oy. Hindi na mag-checkpoint ma'am, may karosa. Pwede ka di pa na wala yung bahin ba? Kung anong kwarta. Morta na din mo ma'am. Makamayad ka na ron ma'am, itutok-tok na ni mga ballpen na sa motor. Sa mahalan na rin akong birthday na Halo, tagsing ko, ano man na? Naog. Yan, ako ma'am, ako na padaplin mama. Nakasilin kay ka ma'am da, ikihat Mawala ka, kayo Christmas. Balik kami. Kapod. Guwapa rin. Guwapa rin. Alag madakpan ko ang basta guwapahan ng ko. Mas guwapa ka na, hantig ka bala. Nakaikyas naman mo. Ano, balik pa mo. Bugo man siya. Kanang, kuan man god, kanang chip, kanang guwapa man ingon siya ba, guwapa. Wala mo. Dakpan ako, chip, dakpak. Kanang, wala mo hilimit. Lis na. Dito mo. Lista dito mo. Nakalisin siya. Oo na, nako lisensya ka ng lisensya nga. Muanha ko pa dong nimo. Oy, igat naman noon ka noon. Sige. Why lisensya? Na ay lisensya, ma'am. Na lagi. Why lisensya? Dali pa daw na ko. Lisensya para bughaon ka. Okay. Nakarestro. Oh. Rehistro? Oh. I-rehistro tang duha sa simbahan. Pinikit sa mga kuya. Kuan na siya mamay kanang napasakay ra na ako, napasakay. Lagyan na ako dito naglakaw, luoy kayo. So, ako sa pasakay. Magaling kang kupal ka. Kita na ka ng kwan-chip ka lang. Tao, chip ba nga? Patay chip. Ang person dito ka, yung pat yun, mara dito sa tubangan. Pagkita na. Pero, ang ligtas sa dito ko. Ano yung bago? Pero yung karanan siya. Bakit sa karanan? Makafeel pa dyan. Violation, 30 mil. 30 mil. O, sige, reklamo na. Yung ako may helmet, nagdiriso pa man dito. Mga bugog, may bugog mo. Balik mo. Oh, ngayon masuko na nung kami balik ni. Pasalamat ngayon kami balik ni kay. Sana all. Kadako ka na mo. Kaila-ila minimo. Kasi ito lang. Ano, nag-asawa mo ninyo ba? Asawa ninyo siya. Ha? Asawa ninyo? Oh. Ay. Nade ka na. Gusto mo gagawin asawa ko lang ninyo. Kailangan. Oh. Ano lagi asawa siya niya. Padayon na, igat ba? Di mga to bayran ni Hana. Ako pa di mo bayad, anak. Ako pa di mo bayad, anak. Iking balik-balik diri, Iking igat-igat. Ako igat-igat. Di mo maggopo. Ako yung balik diri nga. Unsa ko, nakisakay ako nimo niya. Ako yung pabayro ng 30 mil. Bayad, anak. Obo, sige na sa Uy. Buwag na daw mo. Buwag na dyan. Sigal na mata mo. Sigal na mata mo na ulit. Han, di ka magsilaw? Sana na magsigal. Kaya lang sa kuya, serte ha, pagkabuwag na, playlist na umas guwapa. Paano ba? Instagram. Tapos.